Dili ka afford sa all around the world nga summer trip. Aniay atraksyon sa Bohol nga daw dadun ka sa masikat ug maanindot nga tourist destination sa tibuok kalibutan. Tara, turuyon ta uban ni Brgy. Welcome aboard! See the world in one place. Kini ang Sikatuna's Mirror of the World and Botanical Garden sa Bohol. Sa entrada pa lang na daw nagsakay ka og eroplano, paingon sa mong destinasyon gumikan sa disenyo ni Ini. Sa entrance fee nga 50 pesos sa mga bata, 125 pesos sa mga senior citizen, ug 170 pesos alang sa mga regular, dream come true na ang all around the world trip karong summer. Passport no more, kay nahimutang lang kini sa Barangay Libjo, Sikatuna, Bohol. Sa imong pagsud, musugat kanimo ang mga maanindot nga replika sa mga sikat ug ilado nga maanindot nga mga landmarks ug tourist spots sa tibuok kalibutan. Sama na lang sa Eiffel Tower sa France, San Francisco Bridge o Golden State sa Amerika, Statue of Liberty, windmills sa the Netherlands, Merlion sa Singapore ug uban pa. Makita usab dinhi ang Christ the Redeemer sa Brazil ug Leaning Tower of Pisa sa Italy. Unli selfie sa mga Instagrammable nga litrato nga makapawaw gayud kauban imong pamilya, higala, katrabaho ug hinigugma. Kung gutomon sa paglibot around the world, di maguol kay mamahimo mo kaon sa London haduol sa Big Ben Clock. Abli kini sugod alas 7 sa buntag hangtod na alas 8 sa gabi. Adunay 5 ka mga phase kini ug 100% ng kumpleto ang phase 1, samtang 90% ka kumpleto ang phase 2. Samtang ang phase 3, 4 ug 5 dintukuron ang Mount Rushmore sa Amerika, Great Wall of China ug pagoda sa Japan. Busa, kung buot nimong ma-experience ang pinalahi nga summer trip, check your bucket list ug maglulinghayaw sa garbo sa Sikatuna. Kauban si Clans Gabutin, Brgy. Balitang, Bisdak.